Panaon sa di ka pa. Pa, asa di ka pa? Wala ka kunak. Ikaw lay bantay sa mong mangod ha. Iyo biyahe mo mangod ha. Pakan na ha. Pakan nagpunto. Umahaw. Okay, malakaw sa ako ha. Nasa ko ilakwon. Sige na, maadto na ko ha. Ikaw rin bahala sa mangod ha. Pakan na ha. Sige, maadto na ko. Problema ko paitan ng pobre. Ngita sa idea ni asa ko padung. Ikaw rin bahala sa mga muna. Kana. Asa man rin si Papa. Uy, wala raman gyapon may uli asa kong mga food. Tara bibi mauna ni atong sudan bibi. Mauna ni bahaw atong kanon bibi. Kay wala naman talain kanon bibi. Kanina lang ato bibi. Bahalag wala ko'y kanon bibi. Basta manghud lang bibi kay makakaon. Wala naman niuli akong papa. Nilaya siguro akong papa. Biyaan na lang mindiri niya. Wala na yung mga timan sa kong manghod. Pa! Uli na pa! Wala man si Papa. Wala naman si Papa. Gibiyaan na siguro miniyan sa akong manghod. Pa! Saan naman karon pa? Gimingaw na minimo pa. Saan naman karon pa? Wala na tao diyan ni Papa lang. Gibiyahan na siguro to lang. Ano na ako, babe? Kinsa si Papa siguro ni. Hello? Kinsa day ni? Nak, mauli na ko nak. Nana ko sa airport. Ma? Ikaw na, Ma? O nak, mauli na ko. Mauli na ka diri, Ma? O nak. Salamat yun. Iuli na akong mama. Mingaw na kay ko di mo, mama. Mingaw na kay ko di mo, ma. Naana ko sa Pilipinas, Ma? O nananak. Sige, Ma. Sige, Ma. Sige. Sige, Ma. Ladies and gentlemen, the seatbelt sign is now off. For your safety, please keep your seatbelt back. Kung nabignan ang saktan katalot na nasa bulsa ng upuan sa inyong harapan para sa listahan. 1 hour later. Gimingaw na jud kay ko sa kong anak, dugay na jud kaayo ko wa kakita sa kong anak ay dili jud lalim nga OFW ka nga naa sa abroad wala imong mga anak.
Nak! Abot na si mama, nak! Mama! Abot ni ikaw na day na, ma! Mama! Ma, ikaw day na, ma! Mingaw na kayo ka na mo, ma! Ma, ikaw na day na, ma! Mingaw na kayo tika, ma! Duha na katuig, ma! Gimingaw na kayo tika, ma! Abi na ako, ma! Dili na ka mo balik! Nanakati ka ba? Uy, anak mo, ako pa lang ba? Kamusta man niya kay ko lang ba, anak? Hindi mo na